Sugod kagahapon adlaw, Hunyo 8, 2025, gitugutan na sa Pilipinas ang mga Indian national nga mosulod sa nasod nga walay visa alang sa tourism purposes. Subay sa pahayag sa Department of Foreign Affairs. Ang mga Indian national mahimong mosulod sa nasod sulod sa 14 ka adlaw basta mo kumpleto og mga requirements sama sa pasaporte nga valid sulod sa 6 ka buwan gikan sa gitakdang petsa sa paggawas, kumpirmadong hotel booking, ebidensya sa financial nga kapasidad ug round trip o onward ticket paingon sa sunod nga destinasyon. Samtang ang mga Indian national nga adunay valid nga visa or residence permit gikan sa Amerika, Japan, Australia, Canada, Schengen Area, Singapore o United Kingdom mahimo makapadayon sa Pilipinas nga walay visa sulod sa 30 ka adlaw basta motuman sa kaparehong requirements. Apan dili kini magamit para sa mga gusto magpabilin og dugay o adunay laing katuyuan gawas sa turismo. Ang DFA nagpasabot nga ang mga visa free entry privilege dili ma-convert ngadto sa laing immigration status ug dili mahatagan kung adunay derogatory record ang bisita sa Bureau of Immigration. Kini si Idol Kenny sa 93.9 IFM, di kapungan sa paghatod sa mga nagunang balita. Tatak IFM Balita.